please, tabangi ko ninyo nga ma-update ang sweldo sa atuang mga job orders. Naay kwarta, pero natingala man kung anong dugay takapanwildo, palihog lang. Palihog ko update sa mga overtime and other benefits sa atuang mga regular health personnel. Isod ba ning buhaton? Dali raman siguro ni. Kung alay mo tutok, palihog tutukin ni. Kay mag-uol kayo ko kung mangundang ni trabaho ning atuang mga job orders diri. Ug opera ni mga nurses nato, grabe ra bang hiring karon sa US, sa Canada, sa Europe. Basin unyag wala na tay nurses may bilin po diri. And I will inform you, Dominican Hospital inform me through a letter that they will be closing the end of this month. Muna nga maglikay yun tang magka-COVID ta kay nagkagamay na lang hospital. And our hospitals are not exclusive for Digoseños. They also accept patients from other municipalities and provinces. Muna nga ampo ko kanunay, ampo tang tanan, na dili ta makalimot sa health protocol o kita mutuman sa health protocol o magampo ta nga wala nay mabiktima o wala nay matakdan pa sa COVID dinhi sa tuang syudad. So mao lang na ang ako ang masulti karon sa inyo ha. Unya ang uban gi-direct na ko ni na may mga heads of offices diri na concern sa mga problema. No? Kaya ang pagsweldo on time sa atuang mga health personnel labi na dire, working din tawon ni sila. Yang risgo sa ilaha kada adlaw, kada minuto samtang nag-duty sila. Dili lang sa ilang kaugalingon apan sa ilang pamilya. Muna nga kinahanglan atuwa silang atimanon pinaagi sa pag-update sa ilahang mga sweldo. So daghan kayong salamat sa inyo ha, mga health personnel diri sa Digos Isolation Facility. Daghan salamat sa tanang trabahante sa siyudad sa Digos ug maayong hapon kanatong tanan.